Ikanta ti pagpanunutan tamad law ko saan laas siya ti adat kaunggan ipudno man nga rod linaon day tapasom tapalupusan ka no gusto mapanken kuana agpili ka siya kadingwen no iso tinapat pati akasapulam di tabiyag mo siya kadia kabinulik mo itirika weno isuwa na ang amom lanabita pangawen panunutem nga rod anasayaan iting nasket rumbeg na apilyen tapnong awan to ti pangbabawyang siya sino ka di siya kweno iso agpili ka siya kadingwen no iso tinapat pateng akasapulam di tabiyag mo siya kadia kabinulik mo itiriga weno iso na ang amom lanabita pangawen panunutem nga rod anasayaan iting nasken rumbeg na apilyen tapnon awan to ti pagbabawyang siya sino ka di siya kweno iso panunutem nga rod anasayaan iting nasken rumbeg na apilyen tapnon awan to ti pagbabawyang siya sino ka di siya kweno iso siya sino